Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tigoy, Naminaw ko, sir. Naminaw ko. ipadali na ko ang hearing. Aron matimandayon mong duha sa munti. Oh, Tigoy, naminaw ko, sir. pugni imong gibati, Craig. Pugni ang imong kugalingon. Ilabi na sa tubangan unya nila ni Jonas ug Leon. Craig, kaubad ka ni adto. Maayo kang mapugong. Musa, kamita kini. Ilabi na ning laing porsyon sa ato ng kinabuhi. Agwanta. Anto sa ipakita na ko ni mong batasan at tubangan ni Leon ug ni Jonas. Nahibaw ko nga wa kay pangutana, Greg. Ug nahibaw ko nga dili ka na mangutana ba. Hindi di ba, Greg? Yes, sir. Tikoy? Namati ko, sir, dong. Good. Good. Greg, wa pa matapos ay mong serbisyo sa nasod. Makuyog ko. No! Di ka makuyog. Magkisulti ko na tay Greg. Bisan sa pagtanaw lang. Dili mahimo. Gabi ipaunta siyang mamatay. Apan naluwas pa. Apan ipakuot gihapon siya namo bisan tuan na sa bilangkuan. Bisan mahibaw pa siya sa tinuod ni mong kaimtang. Dili na magsakit ang among tiyan. Makuyog ko. Makuyog ko, Jonas. Makuyog ko. Makuyog. Pilo! Atuas mo kay Herminia! Ipaati maris niya na! Nakuyapan sa hukom mo! Di sila gitutindi ni. Ni ako no din, matod pang major to na eh. Kapahibong man. Naibaw kong gahi ignaw ang ngipin ng presintuhan. Kay musupak manimo, daddy. Nagpasabot na di ka kayo makaarte kay kontrapartido sa kinisyan ni Major Tony. Mahibawaan na to karon. Sunod, Jonas. 3170 Papa, but Oh, Mama Mary! Nakugang kang nakakita nako. wa man. Angay di ko makugang nga. Kadugay na to nagkaoban ka niya to. Mama Mary! So, Colonel ka na karon. May puruhan pa nga mahimong general. Dili sa manako nga na-colonel sa dihang miritahir na. Kumusta ka, Dudong Maxilom? Salamat nga wa ka malimot nako. Lisod kang hikalimtan, Sir Leon. Mahayo kay mitahod o may respeto kagihapon ako. Lisod ka hikalimtan, Sir Leon. Lisod gyud kayong hikalimtan. Unsay ako ikalagad sa anam-anam ng nainila nga usa ka adunahan sa tibuok Pilipinas. Oh! Nahibaw ka na di ay! Mama Mary! Iswerte lang taon sa paningkamot. Mula ka na ko. Maayo kay nagkasugatan din eh. Naalang ko ipangutana ni mo. Malingkot na lisod. Nanghuam ko sa opisina sa Hipi din kay gipatawag pa siya sa region. Sud mo. Lingkod, Sir Leon. Ako siyang anak, bugtong anak. Si Jonas. Jonas, say hello to Tito Dodong nimo. Kumusta, Tito Dodong? Uutan mo anak, Sir Leon. Buyag. Oh, Mama Mary. Eh, dali ko magdugay. Yes. Unsay pangutana, Sir Leon?
Notorious na kayo ang kanikaw ba nato sa militar Greg? kaniadto. Dilso lang ti kag sulti. Kay balag nahibaw na akong daan unsay imong tuyo. Ingon anak kahait ang salabutan ni Dudong Maxilom. Gitabangan na ako si Greg sa dihang namunti na siya. Tungod kay nagbinuutan na siya. Busa, sayo na kita ko siyang natabangan og nakagawa siya. Gitabagan ako si Greg ang magbinuutan na. May pasalig siya. Wa siya kalibutan nga tungod kay ako ang mitabang niya. Busa, sa hilom, gipanidaan og gibantayan ko siya. Oh, Diyos ko. O matod pa nimo. Mama Mary! Mama Mary. Daghan gyapon siya gipamatay. Actually, pick up po nun ko nagdunta si Greg. Mao ka itong netabo ka ganina. Paroon ako silang gipuyan og timing kayo. Nga sila si Major Ligardo ang mihimog aksyon. O natimingan lang nga mo'y among pag-abot. O bago itong mihangyo ko ni Major Ligardo og stand down. May da akong order nga ako si Greg. Og gipakapinan bago sa si Tikoy. Kaniadto pa ka ng duha. Nahinumdum ka? Rebuildi kay silang duha nimo. Pero nalimot katinglin ako. Ikatulo kong rebuildi nimo. Wa ko malimot ana do. Kani adto ra gadto Sir Leon. Kay karon nasabtan na ako ang tanan. Nga usa ka ka-opisyal gyud. Ug dili usa ka ultimo. Nga sayon-sayon lang supak-supak sa ultimo. Sorry Sir Leon sa kani adto. Di kalimtan ko na ka na. Tirador si Greg. Mao ko no. Kay tirador si Greg, may amo si Greg. May agawn si Greg. Mama Mary! Mao ka na uso karon Colonel Dudong Maxilom. Well, wa na ko'y labot anak. Ang ako mao ang pagdakop lang ni Greg. Good! Si Greg imong tuyo. Gusto kong makigsulti niya. May gibati kang kalagot kung kapungot ni Greg. Wa. Gusto kong ikasulti siya. Tana? Nakasa among panagsulti. No. Wa ko'y labot anak. Kamu rin mag-istorya. Asa ang gusto ni mo magsulti mo? Natuon na to siya. Tana? Nana si Paingon Sir Leon. Paspas, Greg! Mura magaginsa! Marika na, God. Nagpugong lang ko ni mo, ha? Ha, Greg? Nagpugong lang ko ni mo. Istorya mo! Sir, alin lang ko dali. Istorya mo, sir. Nagdugo ang imong agtang kay gipakong ni Colonel Maxilom ang imong agtang aning silda, Greg. Paminaw, Greg. Maoy tuyo na mo nga madunot ka sa bilangguan. Bakit kung magdahom nga ikaw? Dili ba nagkasabot naman kita? Ingnan ka na ko. Pahuway na guryo. Tiguan ka naman ka og laos na. Pero wa ko magtuo nga nagpagahi-gahi ka sa imong Pila sa akong mga sakop nga imong napatay karong gabi na. Diinan ka na ko nga pahuway na. Pero ipamatay pagyug nimo ang akong mga tao. Tungod kay ako mao'y ilang patyon sa karon, Greg. Mamatay ka na gyud sa binangguan. Mamatay ka gyud gihapon, Greg. Mamatay ka gyud gihapon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!